Hello, hello, good evening everyone. Maayong gabi diha kanatong tanan. So, welcome to our daily devotional. So, medyo kwanta karon, early ta karon. So, thank God. God is good. God is good. All the time. And all the time, God is good. So, karon ika day 8, karon ika day 18 sa ato ang devotional. So, ang atong topic is full of hope. Ang atong word na sa Romans chapter 15 verse 13 nga nag-ingon, May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. So, let us pray. So, Father God in heaven, Lord, we glorify your name. You are our creator. You are the owner of everything. You are the source of all hope. You are the source sa among mga kinahanglan, Lord God. Mapasalamaton kami, Lord, kanunay, sa imong gugma, Lord, sa imong tabang kanamo, Lord. Nga kami nagpadayon diha, Lord God, sa pag-serve diha kanimo pinaagi sa paghimo sa imong pabuhat kanamo matag adlaw, Lord. Puna kami, Lord God, sa imong balang espiritu, Lord God, sa imong kaalam. Giyahay kami, Lord God, sa among pagabuhaton karong gabiuna, Lord God, nga ang imong ngalan may matugoy. Lord, tabangi kami, Lord God, abay among mga kasing-kasing, ug unahuna, Lord, nga madinawaton sa imong pulong, ug pasayloa kami, Lord God, sa among mga kalapasan sa mga panahon nga wala kami makapahimuot diha sa imong ngalan. Lord, among isalig kini nga buluhaton, uban ni kami, Lord, gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos, kining tanan, Lord God, among gihala diha kanimo. Tanang dungog, himaya ug mga pagdayig kanimo lamang amahan nga naa sa langit. Ikaw ang Ginoo, Lord God, nga mo'y magapamuhat sa matag usa, Lord God. Kining tanan among giangkog pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Mayong gabi, Maria Ron, Maria Nanet, mayong gabi diha. Laklak. So, mayong gabi, kung sa ato ang mga online viewers or online joiners. So, ang atong topic karon is full of hope. So, matagabi maning kamot kung medyo masayo-sayo kay murag terminal ta magdugay. So, daghan og mga before ko magsugod ani, daghan maagi ang kaaway nga madistracta. Para dili ta makapadayon. So, by God's grace, so I am here in front of you sa pikas ang screen. So, ako mapasalamaton sa Ginoo kanunay tungod kay ang tanang panabang nagagikan sa Ginoo. Kining tanan grasya sa Ginoo. So, full of hope. So, ingon din niya, hope is a wonderful thing to have and to share. Hope can change everything and everyone for the better. How can you have hope? Trust God to help you think good thoughts and believe the best. Become best friends with Jesus. So read the Bible and learn what God says is true. Don't pay attention to fear and never give up. Then when you filled your heart with God's hope and gladness, share your hopeful thoughts with your friends and family. They will be blessed and so will you. So when you are having a hard day, close your eyes and think of something that God has done for you. So daghan tang angay pasalamatan sa Ginoo mao na nga nagapadayon ta sa pagkinabuhi because we are hopeful nga ang Ginoo fulfill sa iyang promise kanato nga unsay promise sa Ginoo, dili ta niya pasagdan, dili ta biya. So God's words are true. Ang Ginoo dili mamakak
ang Ginoo dili tao nga mamakak, ang Ginoo siya. Ang Ginoo dili matulog, so nagtan-aw siya sa matag usa kanato, nagtan-aw unsa ang ato ang sulod sa ato ang kasing-kasing. So ang pulong sa Ginoo mo'y nagtudlo kanato nga mahimo tang hopeful nga natay paglaom pinaagi sa ato ang endurance and encouragement nga nagaykan pud sa pulong sa Ginoo. So ang Ginoo maoy ang source sa tanang paglaom. So mao na kung wala gyud tay Ginoo or kung wala gyud tay Ginoo mao nang kung aduna tay mga problema dali ra ta nga matumba og mo na ang uban nga daghan og nag-suicide tungod kay ang ilang paglaom, ilang gibutang sa mga butang nga mahanaw lamang. Mao na nga ato ang paglaom atong ibutang sa Ginoo tungod kay ang Ginoo may nagbuhat kanato og ang Ginoo adunay maayong plano sa ato ang kinabuhi. Are you listening? So when we are hopeful, so kung ato ang pagsalig anaa sa Ginoo, mao kini makahatag kanato og kalipay og kalinaw. So mao ni nga ang usa ka tawo nga adunay Ginoo, ang Ginoo nga maoy iyang giuna sa iyang kinabuhi, malipayon og naay kalinaw. So ug ang balaang espiritu maoy magpuno kanato nga mag-overflow ang ato ang paglaom. Mo ni kining paglaom nga naa nato, maato ni pong i-share sa uban. So share nato ang maayong balita ngadto sa mga katawhan. Kay ang Dios ang tinubdan sa paglaom. Ingon diri kung atong Bisayaon kaning pulong nga naa sa Romans chapter 15 verse 13 nag-ingon nga ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So from the moment we receive Jesus sa ato ang kinabuhi as our Lord and Savior, God give us His Holy Spirit, and that Holy Spirit will empower us to make our hope grow. Atong paglaom diha sa Ginoo, atong pagtuo diha sa Ginoo nga motubo. So kung ana ta sa Ginoo, dili gud mahimo nga dili gud ta mulambo, di ta motubo ang atong pagtuo. Kay kanunay ta nga kana bitang ginatestingan ang atong pagtuo hangtod nga mo tubo ang ato ang pagtuo. Kung walay testing, di ta makaibalo kung adunay bitay pagtuo. So mao nay nga ang pagtuo nato diha sa Ginoo mao nay maghatag kanato og kalipay og kalinaw. Ang Ginoo ra gyud ang makahatag ana. Dili sa kalibutan, we are only just temporary na ay kalipay. Pero temporary lamang pag wala na mga butang nga makahatag og kalipay, mabalik ta kung unsa ang ato ang naandan. So mao ni nga atong ibutang ato ang paglaom diha sa Ginoo nga maoy source sa paglaom og kalipay og kalinaw. So mao ni nga dili ta angay nga mabalaka, di ta angay nga mahadlok. Tungod kay ang Ginoo maoy ang ato ang source sa ato ang sa tanang butang. So mangayo kita sa Ginoo kung nakulangan ta og iya kining pagatubagon og atong magpasalamat ta sa Ginoo sa pagtubag sa ato ang mga pag-ampo. Provided nga ang atong giampog pangayo sa Ginoo subay sa iyahang kabubuton. So mao ni nga kung magnaagid tay pulong matag adlaw nganang dili gyud ta nga dili gyud mo sani kanang mo agi ang usa ka adlaw nga dili gyud ta makabasa sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang magtudlo kanato nga mahimo tang yung padri sa akuan
sa Romans chapter 15 verse 4 nga naingon, kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato, aron makabaton kitag paglaom. So kaning pulong sa Ginoo mao kini ang naghatag kanato og paglaom, pinaagi sa pagpailob og kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. So mao kini nga ang Ginoo maoy source sa tanan. So og hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob og kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Hesukristo. So magsunod ta kung unsa ang example ni Jesus while he was on earth. So ang pag-anhi ni Jesus iyang gipakita nga kita pod nga musunod sa iya makahimo ta sa iyang gibuhat. So ang Ginoong Hesus iyang gipakita sa atoa nga mahimo tang hopeful kanunay, tungod kay ang Ginoo mao'y source sa paglaom ug naa sa iya ang tanan, source sa gugma, source sa tanang pailob, source sa tanang encouragement ug whatever man atong ang giagian karon nga mga challenges, mga challenges, trials and problems. Walay gihatag sa atoa sa Ginoo nga walay kasulbaran. Mao na nga musalig ta sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo ragayod ang maghatag og kasulbaran. Anang kasulbaran ba nga kanang nga dili bitan nimo ma-imagine nga mao na siya ang mga paagi sa Ginoo nga gibuhat sa atoa. So if we are kanang if we evaluate daily ang ato ang kinabuhi matag adlaw, makaingon gud ta nga God is good all the time. Tungod sa kamaayo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi, yara gyud ning plastaron ug plastaron. Mao na nga atong paglaom ato gayong ibutang sa Ginoo, dili sa tao, dili sa mga butang. Tungod kay ang tanang butang diri sa kalibutan mahanaw lamang. Ug ang Ginoo magpabilin ug magpabilin. Ang iyang gugma magpabilin kanato. So mao ni nga ang Ginoo ni ani diri sa kalibutan aron paghatag nato paglaom nga iyatang luwason ug makauban nato siya didto sa langit. So ang atong buhaton is to believe, to accept, believe in Jesus and follow him. So by accepting and following Jesus, we must change our ways. So we must repent for our sins and follow God. And we surrender everything to him. Kay once na nga mutuo ta sa Ginoo, nga ato ang Ginoo, nga ato ang Ginoo manuluwas, ang Ginoo na may tag-iyas ato ang kinabuhi, dili na kita. So ang pagbuot ngayon ta, your will be done, God's will be done, not our will. So karong gabi una ang ato ang gitudloan ta sa Ginoo nga naa sa iya ang paglaom. So wala sa mga butang. So whatever mga challenges ato ang kinabuhi, aduna gyud nay kasulbaran. So trust God. Ingon pa sa Proverbs, trust God with all our heart. Do not lean on our own understanding. So atong i-acknowledge kanunay ang Ginoo tungod kay siya ang source sa ato ang paglaom ug source sa atong kaluwasan. So sa atong pagsalig diha sa Ginoo, iyang gihatag ang kalipay ug kalinaw nga sa Ginoo lamang nato makitaan ug ang katagbawan sa ato ang kinabuhi. So kining tanan grasya sa Ginoo. So dili ta maningkamot ta kanunay kung wala pa ta diha sa Ginoo atong isurrender atong kinabuhi. So we must realize our sinfulness. We must be humble to accept our failures, our mistakes, and we can do nothing without God. God is still God without us, but we are nothing without God. So mao na atong i-remember kanunay nga
ang Ginoo magpabilin nga Ginoo maski walang tao. But because of the love of God, diyang gihatag si Jesus to save us from our sins. So, kini nga mensahe para kanato, para sa mga naminaw nga ang Ginoo mao'y source sa paglaom. Ato ang kinabuhi, maski unsa pa man nga mga challenges, aduna gayoy paglaom. Samtang, yun pa, habang may buhay, may pag-asa. So, samtang napatay kinabuhi, adunay paglaom. Ang paglaom nato atong ibutang diha sa Ginoo nga mao'y tinubdan sa tanang butang. So to God be all the glory. So let us pray. Father God in heaven, Lord, thank you, Lord God, sa imong pulong, sa imong mensahe, Lord God, nga naghatag ka namo og paglaom. Salamat, Lord, nga ikaw nagatudlo ka namo pinaagi sa imong pulong. Nga may maghatag ka namo og paglaom, Lord God, nga diha kanimo lamang namo makit-an. Wala diri sa kalibutan. Salamat, Lord God, sa kalipay, sa kalinaw, Lord God, sa among kinabuhi. Nga maski unsa pa man ang mga sitwasyon sa among kinabuhi nga among naagian. Pabilin ka, Lord God, naghatag ka namo paglaom, Lord God. Nga kami nagmalaumon, Lord, nga tanan namong mga panginahanglan imong i-provide. Salamat, Lord God, ini nga kagabhion. Salamat, Lord, sa mga maminaw ni ini, Lord God. Ikaw ang Ginoo, Lord God, nga mao'y panglihok sa matag usa, Lord God, nga makabaton o paglaom, Lord God, pinaagi sa pag-endure o encouragement nga gikan sa imong pulong. Salamat, Lord God, nga itisok kini nga pulong sa among kasing-kasing, Lord God, nga dili kami makalimot diha kanimo, nga ikaw ang Ginoo nga angay namong unahon sa among kinabuhi. Tungod kay ikaw ang Ginoo nga may maghatag, Lord God, sa among mga panginahanglan matag adlaw. Salamat, Lord God. Salamat, Lord, sa imong kaluwasan, sa imong gugmaw, grasya, Lord God, kanunay nga imong gibubo ka namin. Lord, sa mga naminaw, Lord God, ablihi ang mga kasing-kasing. Pag-uang mga hunahuna, Lord God, putli among mga kasing-kasing, Lord, aron angayan kami sa imong mga saat nga imong giandam kanamo. Lord, among isalig kanimo kining nga buluhaton, Lord God, nga ikaw ang Ginoo, Lord God, nga magapadayon niini. Ang tanang dungog, ang himaya, mga pagdayon, kanimo lamang amahan nga nasa langit. Kining tanan, Lord, among gipasalamatan o giangko. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mayong gabi. So, before ta matulog, so dili nato kalimtan ang pulong sa Ginoo nga may maghatag ka nato og paglaom kanunay. So, God bless. Good night and see you tomorrow. Bye.